everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Chris, tingali ron. Oh, uy, Part Sandy. Gidad anti kag pagkaon no? Pork belly. Oh, Part. Basig wa pa kay paniud to ba? Part, bida. Samot kong gugma ni mo da. Part, adi. Part! Uy, Gusto kang muapas sa imong nanay Mikay, ha? Part! Respetuhi ko. Ayaw kong bugal-bugali. Kasabot ka, ha? Part Franco. Sabot ka, Part. Sabot ko. Masin lang ko ba? May kausaban ni mo ko bati. O makiguban ka na ko sa kagulanan. Pita sa di mo, Part, ha? Ako may tuyuan ni mo. Hibaw gid ka laki akong pagbati. Masin lang ko. Pero di mo na okay na. Okay. Okay. Sabot ka? Okay. Adto na ko. Dito sa paglakaw. Ano man? Ang saludahan mo, pagkaon? Klaro ng pagkaon. Ngaon to? Ikaw lay kaon. Ako na gidapara nimo kumukaon Doon ka. nga tagkaon. Bida. Bani ko sa pagkaon? Ikaw na lagi kaon, ya. Di ko mukaon na na. Doon na pala na hilo. Sa? Sipag tuloy mo na ako. Mamatay tao? Oo, wata masayod. Di na kong kumpiyansa, Rupert. Karong panahon na, di kong kumpiyansa. Nganom ko no. Kung matinuod ang ako pagduda nga may nagbinuang nanay. Sa ato pa, apelon sa tingali ko. Aron di ko kapanimaos, di ba? Franco. Busa, bani ko sa pagkaon. Sauta. Nana. Kikira ko pagkaon dani mo. Salamat, ha. Sige, salamat eh. Kapoy. Kaon na. Kayo nagkaon. Kayo nagkaon na na. Ngitanti ka. Sa? Yaba ka? Ngitanti ka. Mga. Bida ng style mo. Mga lagi. Lagi. Ano? Tagkan pa mag-istoryang nga di ka. Da. Power. Hiner ba ito, ha? Action ray kusog ato, pero hiner ito. Bida ni mo eh. Di ikaw niya nga ngari ka. Ngayon mo mag-idot. Asa Hiner naman ito. ta? Yan ha. Okay kayo. Tanaw lang ko atong video, ha? Dito sa video eh. Wa ka kabantay videohan ako sa pagungit mo. Ayaw mong pagngangan. Indot kay tanawon. Balay. Hanggaw bis Tanawa. Tanawa na ko, ha? Awa. Tanawa. Di ba? Ngayon kay Kasa. Ha? Ilom di eh. Para ubis na akong. Part awa, part o? Sa balay? Murtag uyab tinuod. Paraw ka gida. Franco? Oh. Gidad-anti ka. Sa dadaan mo? Gidad-anti ka. Sagbay luwag ga butong. Mao ba? Oh. Ano na, Chris? O gani. Sauta tulo. Kitang tulo magsauta. Kamu lang uroy di, Franco. Dawan lang yung kumpiyansa ron. Kitang tulo magsaw. Ngitati ka, Chris. Okay. Sana all. Unahon ti ka. Kami nagdaan ng sagbay luwag. Kayo nagkaon. Para siguro na kung nahilo. Haler! Kung tumong man ako nga patyon ti ka, no? Dili ti ka hiluan. Oy, kung dili, patyon ti ka. Sa kalami. Wala, no? Unsay palito ni mo, Inday? Palit kog cellphone man ang Inday. Naa naman kay cellphone? Ang latest may akong paliton. Ang iPhone 15 Pro Max ba? Ay, tagpilaon man po na. Tag 80,000 kapin, Inday? Unsan? O man ang Inday. Hoy, baya. Gisunod-sunuran man yun ka, Inday. Ha? Unsa kisunod-sunuran? Ay, naipadong diri. Sila si JC o ang iyang kuyog. Unsa?
Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Naatuod. Ay, dali. Manggawas na diri man ang inday. Ay, di na lang tamo palit. Dili na lang. Dali na manggawas na ta. Oh, okay, good. Tana, Babes, asa mo? di tawag ka, Inday. Ay, diretso naman ang inday. Ayaw na paglingi. Oh, sige, Miss Babes. Huwag ka tagta ni Babes. Okay lang, bahala siya. Di nga ligi pa parang kanto niya, ha? Babarang ko taon. Tanaw na ako. Murag suko na kay to nimo. Iyara man na sa. Nindot sa nang away-away, no? Kay mo samot ka thrilling. na, namalik man ta din sa sakyanan nga wakay napalit. Bahala na. Nagsakit ang akong dughan man ang inday. Ay, mao ganay diferensya, Inday. Kung ikaw makauyap og dato, unya, mistiso pagayod. Kay pagkadaghan ni mong kompetensya. Gisakitan lang ko manang. Dawatan na lamang ang tanan. Kinahanglan nga magmalig-on ka sa mga pagsuways kinabuhi, Inday. Nang inday. May nabasahan ko nga puto sa sabon, Inday. Oh. Dunay panultihon nga nagaingon. Accept the pain. Every successful person has a painful story. Every painful story has a successful ending. Accept the pain and get ready for success. Manang inday. Ako lang sa. Ay. Ako na lang, nay. Kung gipatay ka, nay, tagi ko giya. Mailahan ako nagpatay ni mo. Tabangi ko, nay. Oh, hello, nay. Salamat gumitubag ka. Kitsa ni patay ni mo. Ambot lamang. Wa ko kabalo. Sila. Numero mo din ni Miss Babes. Miss Babes, unsay, nganong itawag ka, ha? Dili manggod ni si Miss Babes ang iya maning katabang. Dobrang ko. Ari-ari deres Miss Babes. Oy, wa na gayoy gawas-gawas siyang kwarto. Kanunay na lamang nagamukmuk siyang kwarto. Ari-ari dire kay tingalig magahikog ni. Unsa? So, kaya problema ng Miss Babes. Franco, maayo kay miabot ka na. Asa si Miss Babes, ha? Ay, tuwa lagi sa kwarto, oy. Kay way gawas-gawas. Ug nag-aray og imported nga wine, do. Tuwa siyang kwarto. Permeng nagtungga sa bino. Ha? Ano sa ba siya? Na in despair. Tungod kay nakita man niya si JC nga adunay laing babay. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.